Lakay. Sama naman ate anak mo tada papanak. Ang paya niya ata. Agsurat ka no ti kwento. Gumamit ka no ti 500 nga words. 500 words. Gagawa ng kwentaw. Kumpormi nga kwentaw. Kumpormi nga kwentaw. Nakala yung dito na. Hindi, isurat mo. Ito suruan ka. Surat mo ti bagat. Kumpormi nga kwento Sisayatan kag surat. Surat mo. Sige, garod anak. Isurat mo. Oh. May nagkabanggaan na 2 sasakyan sa kanto kanina. Oh. Nasugatan ang mga pasaheros. Agad naman kaming nakatawag ng ambulansya. Agad namang dumating ang ambulansya para itakbo sa ospital ang mga nadisgrasya. Daddy! Aman! Isurat mo anak! Kasali aja dyan si Quintaw! Good morning, ma'am! Good morning, kuya. Pag-asa man, kuya. Full tank. Ma'am, barbaron sa dati lugan nyo napintas Ayun, kuya. Gatang medical na so nakaakay lang ang bagas. Palukat garod, ma'am. Sige. Nyay karga tayo, ma'am. Nya ba ti bestseller yung kuya? Inaapo dito yung ubingan. Day tati paglay nga midsail. Ay ayam ti cellphone. Awan ti ilubramon no di ata ag cellphone. Ay ayam ti cellphone. Ay naapo. Imbis ko mga agrib-review ka anak ka tadandani man ti sarek yawn. Day tati paglaingam puro cellphone. Kinalaing nga mo tanda day. Nalaing? Sige man, testingin ta bang garaw to? Oh, nalaing ka? 10 plus 10. Ay talang, di madikam mo, daddy. Ay na, apaw, nakasimsimplay. 10 plus 10 lang, din pa yung masungbatan. Anya lang ti inadadal maun, anya lang ti nasursurom kini maestrayawn. Ay na, apaw, anak kaw. Dahil ta cellphone iti paglaingam isulat ti kinanayon ngar aramida. Padasin ka mamangar, daddy. Ang paya? Kunyari, makakita ka ti 1,000 ken 500 idi dalan. Anya ti piduton. Kita di 1,000 Bagsak ka talaga, daddy. Balin mo mga pidutan suda nga duwa. Na. Dati nga raw, di 500. Awan, bagsak ka nga talaga, daddy. Nagimasan. Apaw, nagimasin ang nga talaga. Apay nak, nasabat ka, aday ka klasim di tanay. Dalan ni tatay. Imbaga na kanyak, nagipulaw. Inungtan na kamanggayam ni mammo, idi kalmanain. Adi kan sa kanu nakarisrisait. Mamut daddy. Damit tinirisite ko. Aman ka, ampay garod ta, nagung kanu ni mamaw. Ampay, inya ti imparisite ni mamyo ya. Magbigay ng pangalan ng hayop. Puno na. Kaya nagkasimple magayam nga recitation. Magbigay ng pangalan ng hayop lang. Hindi ka pa'y nakarecite. At dangarod na isang batong, daddy. Amin nga nagante hayop, daddy ko. Na-recite agad di ka klasiko. Danagi bagate baka. Tas kaldeng. Nuang. Tas pusa. Aso, manok, pato. Kinakadado pa yung mga hayop. Kaya niya nga itinsong ba mo? Bagat ang mamam ni daday. Yan pa yung ito na isang sali at manditan. Kadaaga pa kayo magtinimamit ko. Animal ka, hayop ka, kananamit. Binsi ka at yung sumbat ka, daday. Daday, may yata po sa tayo. Nagsumikot yan. Ikaw talaga nga nasangkot dati nga po sa tayo anak ka.
Uray, sang-sang mo na ata si daan, di na tayo nga kalungan. Kasi kasing pult datoy nga pusa tayo anak ka. Iso nga alagaan nga lalay talaga na pult datoy nga pusa tayo anak ka. Masingkot nga. Kasakno ko mga kalungan na. Kasi mumulagat nga sinta sida. Ya, Di kan tumagan ng agbiro ko trabaho. ayaw,